Maghuhukom 11. Si Jephthah nga taga Gilead usa ka maisog nga sundalo. Ang iyang amahan mao si Gilead ug ang iyang inahan usa ka daotang babaye. Si Gilead may lain usab nga mga anak sa iyang asawa ug sa dagko na ang iyang mga anak, gihinginla nila si Jephthah og giingnan. Wala kay mapanunod sa atong amahan kay anak ka man sa laing babaye. Mikagayo si Jephthah gikan sa iyang mga isuon ug mipuyo didto sa yuta sa Tob. Unya, nadani niya ang mga taong walay bili sa pagsunod kaniya. Wala madugay ang mga Amonihanon nakigubat sa Israel. Pagkahitabo niini, ang mga pangulo sa Gilead nangadto aron pagkuha kang Jephthah gikan sa yuta sa Tob. Giingnan nila siya, "Pauli sa ato aron ikaw mo'y mangulo kanamo sa pagpakig-away batok sa mga Amonihanon." Apan mitubag si Jephthah, "Gipakaingon ko nagdumot kamo kanako. Gihinginlan ninyo ako gikan sa balay sa akong amahan. Nganong nanganhiman kamo karon nga nagkalisod-lisod na kamo?" Sila mingon kang Jephthah, "Midangop kami kanimo karon tungod kay gusto kami nga mukuyog ka kanamo sa pagpakig-away batok sa mga Amonihanon o sa mga pagpangulo sa tanang katawhan sa Gilead." Si Jephthah mingon kanila, "Kung dad-on ninyo ako sa ato aron sa pagpakig-away sa mga Amonihanon o padag-on ako sa Ginoo, ako na ang inyong pangulo." Ang mga pangulo nanubag, "Tumano namo ang imong giingon. Ang Ginoo maoy atong saksi." Unya, mikuyog si Jephthah sa mga pangulo sa Gilead ug gihimo siya sa katawhan nga ilang pangulo o tigmando. Ipahayag ni Jephthah ang mga laraw niya didto sa Mispa sa atubangan sa Ginoo. Unya, nagsugo si Jephthah og mga mensahero ngadto sa hari sa mga Amonihanon sa pag-ingon, "Nganong gikontrahan man kami ninyo? Nganong nanulong man kamo sa among nasod?" Ang hari sa mga Amonihanon mitubag sa mga sinugo ni Jephthah. Tungod kay sa paggula sa mga Israelita sa Ehipto, giilog nila ang among kayutaan gikan sa suba sa Arnon, ngadto sa suba sa Habok o sa suba sa Jordan. Karon iuli kini sa malinawong paagi. Unya, gipabalik ni Jephthah ang mga sinugo niya ngadto sa hari sa mga Amonihanon uban sa tubag niya. Ang mga Israelita wala mangilog og yuta sa Moab o sa yuta sa Amon. Sa pagbiya sa mga Israelita sa Ehipto, miadto sila sa kamingawan latas sa dagat nga ginganlag dagat sa Akaba ug miabot sa Kades. Unya, nagpadala silang mga sinugo ngadto sa hari sa Idumea aron sa pagpananghid nga moagi sila sa ilang yuta. Apan wala sila tuguti sa hari sa Idumea. Nananghid usab sila sa hari sa Moab, apan wala gihapon sila tuguti. Busa nagpabilin ang mga Israelita didto sa Kades. Unya, mitadla sila sa kamingawan ug milibot sa Idumea o sa Moab ug miabot sa silangang bahin sa Moab at bang sa suba sa Arnon. Nagkampo sila didto apan wala sila motabok sa suba sa Arnon tungod kay utlanan man kadto sa Moab. Unya, ang mga Israelita nagpadalag mga sinugo ngadto kang Sihon, ang haring Amorihanon sa Hesbon, ug nananghid kaniya nga moagi sila sa iyang nasod ngadto sa ilang yuta. Apan wala sila paagian ni Sihon. Gidalahin noon niya ang tanan niyang kasundaluhan, nagkampo sa Jahas o giatake nila ang mga Israelita. Apan gitugyan sa Ginoo ang Diyos sa Israel si Sihon ug ang tanan niyang kasundaluhan ngadto sa mga Israelita.
Busa gipanag-iya sa Israel ang tanang kayutaan sa mga Amorihanon. Nailog nila ang tanang kayutaan gikan sa Arnon, sa habagatan ngadto sa Habok, sa amihanan o gikan sa kamingawan sa silangan ngadto sa Hordan, sa kasadpan. Busa ang Ginoo ang Diyos sa Israel mo'y miabog sa mga Amorihanon alang sa iyang katawhan nga mao ang mga Israelita. Buot ba ninyo kining bawion? Mahimong hawiran ninyo ang bisan unsa nga gihatag kaninyo sa inyong Diyos nga si Camus, apan hawiran namo ang tanan nga giilog sa Ginoo nga among Diyos alang kanamo. Nagtuo ba kamo nga mas maayo pa kamo kay ni Balak nga anak ni Zippor nga hari sa Moab? Wala gani siya makaako sa paghagit sa pagpakigubat sa Israel. Gipanag-iya sa Israel sulod sa 300 ka tuig ang Hesbon ug Aroer ug ang mga lungsod libot niini ug ang tanang syudad nga kasikbit sa suba sa Arnon. Nganong karon pa man kamo makahuna-huna sa pagbawi nini? Wala ako'y sayop nga nabuhat kaninyo. Kamo hinuon ang nasayop sa inyong pagpakigubat kanako. Ang Ginoo maoy maghukom kung kinsay sad-an, ang mga Israelita ba o ang mga Amonihanon. Apan ang hari sa mga Amonihanon wala manumbaling sa mensahe ni Jephthah. Unya, gigamhan si Jephthah sa espiritu sa Ginoo. Milatas siya sa Gilead o sa Manases o mibalik sa Mispa didto sa Gilead. Gikan didto mipadayon siya sa Amon. Si Jephthah misaad sa Ginoo. Kung padag-on mo ako sa mga Amonihanon, ihalad ko ingon nga sakripisyo pinaagi sa pagsunog ang unang tawo nga mugula sa akong balay aron pagsugat kanako inig uli ko gikan sa gubat. Busa mitabok si Jephthah sa suba aron pagpakigubat sa mga Amonihanon o gipadaog siya sa Ginoo. Misulong siya kanila gikan sa Aroer ngadto sa dapit libot sa Minit. 20 ka syudad ang tanan hangtod sa Abel Keramim. Makalilisang ang pinatyanay o gibuntog sa mga Israelita ang mga Amonihanon. Sa pag-uli ni Jephthah sa Mispa, gisugat siya sa iyang anak nga babae nga nagsayaw o nagtugtog sa tambol. Bugtong siyang anak ni Jephthah. Sa pagkakita ni Jephthah kaniya, gigisi ni Jephthah ang iyang sapot tungod sa kasubuong miingon, "O anak ko, gipasubo mo ako, gisamaran mo ang akong kasing-kasing, nakapanumpa ako sa Ginoo o dili ko gayud kini mabakwi." Ang anak miingon kaniya, "Kung nakasaad ka sa Ginoo, buhata ka nako ang imong giingon." Ang Ginoo mitugot nga makapanimulos ka sa imong mga kaaway nga mga Amonihanon. Apan mihangyo siya sa iyang amahan nga hatagan siya duha ka abulan aron makasuroy siya o magsubo didto sa kabukiran uban sa iyang mga higala kay mamatay man siya nga ulay. Gitugutan ni Jephthah ang iyang anak og gipalakaw sulod sa duha ka bulan. Siya og ang iyang mga higala nangadto sa kabukiran og nagsubo kay mamatay man siya nga ulay. Human sa duha ka bulan, mipauli siya sa ila. Gibuhat ni Jephthah ang gisaad niya sa Ginoo og namatay nga ulay ang iyang anak. Mao kini ang sinugdan sa nabatasan nga ang mga babaeng Israelita manglakaw sulod sa 4 ka adlaw matag tuig aron pagbangutan alang sa anak nga babae ni Jephthah nga taga Gilead.